Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Perlas sa bukid. Di na kamo mahimong mosod, yan ang nakong ganghaan. Nganimutangan sa puting lampirong. Kukak, kukak. Sa? Pero, Kukak, kukak. Miyabli na ang ganghaan. Soda o atumaga ang imong kapalaran. ha? Uy, uy, saan ni? Uy, kada kong wanang inidapita. Puti ang kanang bato. Unya, tinaw ang tubig sa ibabaw. Ug walay tubig inidapita. Langit na o. Langit ang nasa ibabaw. Oh, langit yun na. Luguron ko na akong matabip. Maglaro yun ako kung langit bag yun akong nakita sa ibabaw. Hala, akong gamot. Oh, akong tingog. Himo na akong tao. Wah! Mawala din ako magukag. Ibalik na ko sa mga tao. Magalihog na akong tarong. Milihog ang yuta. Ano man uy, hala. Ang pawiks. Uy, pawiks ikaw ha. Ibiyahan ko nimo ha. Unya karon, may bali na nga kay tao na ko. Wata ko niya. Di maga ha. Ikaw rin nagkaingo nga paglihog sa yuta. Ipagulbaan ko nimo ha. Uy, hala. Hinay lang. Masuko gusto lang kung imo kumbiyaan. Sige yun ka. Uy, patilan na. Ay, unsa naman taon niya. Ay, wana, nagita na yun. Naguwat na malantag ilaw gani sa buhaya. Ay, wa na yun. Doon na lang yun ta sa atong kamatayon. Inilulay gi. Mag-ampo na lang tayo ni Andoy. Anong magampo man ta? Mag-ampo ta ka doon na lang tas atong kamatayan. Unsa? Sige na, luhod na diha, luhod. Ha? Ay, di makumakamaong mampo. Ingon akong mama, sawa pa ko. Sa pa ko mahimong barangan. Nga mas maayo kon ang Ginoong atong himuong amo. Hari ug uban pa, kay dili kini bangal. Unsa? Sige na, luhod na diha. Ubot. Oo. Naunsa man ka? Ganun nagtuwad man ka diha? Ay, sakit akong hawak. Tarong ang imong pagluhod. Ara makaampo ka og tarong sa Ginoo. Ngaluson ka niya gikan sa mga baba niya ng mga buhaya. Wala sa ka na to, anak. Unsa naman na. Unsa man ka di ka maampo. Unsa man gusto ka nga. Kita ang sunod nga musinggit og sama do. Ha? Ang ilaw sa buhaya. O gikuninitan dayon sa mga gutom nga buhaya. Ay, mampo na ko. O kana ba? Kana ba? Mama. Mama. Niara ko, ma. Nahimo. Pagitaas sila sa lalag tatay, Andoy. Unsa? Sige na, Unya ka mo, ha? manago lang ko namin din eh. Oh! Kinsa ka? Ako? Ikaw ka na? Dili siya sinikay. Siya sinisang akong kaluha. Ako sinikay. Ha?
Laas ng istorya ko nga nung masakito na kong naong ugagan kong butoy-butoy. Mayo kini ako mas palasyo. Nagpaabot nga mo balik ka. Dili ko makatabang ninyo karon. Kay... himatyon ko. Yami, kahit kami ang mutabang. Iyo ka mo! Taluluto sila sa atong taguanan! Una, ninyo si Reyna Santan og sinisa. Doha mo! Onya na pangutana. Taguiyo na mi. Pre! Yan ako sa ibabaw sa... Oh, isla! Isla kaning gidagsaan! Gidagsaan mo! Ha! Kaputi sa isla! Oh, uy, ay mo pawikan! Nga man siya! Human ko na iuwa din sa kanila sa baybayon! Samantahon ko din sa isla, oy! Ha! Nawa maganin din ang kahoy! Ang naday ko sa kabuhok, lubi! Yay! Yay! Buong ng tiyan ko na. Gutom na na. Ay, huwam di ko ikaon-kaon pinakadlaw. Nawa man akong bawa nga gipadani no ibo. Saan ko pagkaon ni ron? Uy. Ha! Hindi tanto ni malas ang liding man. Ha! Naibunga nga lubi. Naibunga sa lubi. Ang problema na lang, saan ko pagkaon? Hindi man ako makit-kit kay... Sakit magi akong ngipon. Pero, ang pirlas. Asam yun ang pirlas, no? Oy, usam ni. Miliho mo ni ako gibarugan niya sila. Ano mo ni? Oy, bisa kasi babaw. Usam ni. Ako'y, mamatay na giuli ding mana ni. Dali! Aray mo dali! Ibutang ang Reyna dali! Reyna Santan, lingkod lang din ha. Ayaw lang paglagas. Ayaw kabala ka. Isunod sa pagmahitabo. Dili ka na ko biyaan. Naon sa katalawrong ni Kay! Anong gisakitan man ka? Nag-anam ka o kadunot! Ang gahom sa itong nadiwata sa patay nga yuta. Siya may nakaingon niya akong kahimtang. Og himat yun ako. Unsa? Mamatay ko kung dili mabalik si Toto. Tempa! Usa mo na! Ang upaw ng isla! Misaka sa taas! May ukap gini! Ako'y! Agad ang tubig sa ibabaw! Ala! May ukap ang isla! Wala! May ganting lapirong brining isla nga akong nadagsaan! May ganting lapiro ka na! Wah! Nakita na akong higanting lampirong! Mao na kini! Ang... Gusto mo nang migilag sa suso lampirong? Wah! Wah ha! Ang pirlas ka na! Ang dakong puti ng pirlas! Wah! Hoy! Nganong inyo managiguyod siguro lagi? Aray! Hoy! Usahaw na ninyo siya, ha? Ay! Pati na po ikaw! Tatanay! Ay, Lulagi! Lula! Tabang mo! Tabang! Niyan ako sa babasa naukab nga higanting lampirong. Ayaw taon ka sira, ha? Ayaw taon, maluoy ka! Uy, misiga ang perlas. Perlas na lampirong, may mo bagwaon ta ka? Buduol ko nimo, ha?
na kinahanglan minimo. Kinahanglang masumpo ang gahom sa daotang barangan. Si Rusa! Madambag ko kang ang lain niyang han. Oh, uy, hala, puro na kasabot sa isang gisulti. Punito na tiga, ha? Ate, boy, ikaw ninyo. Ayaw ito kong ilawag sa buaya, oy. Pagilan, pait ako kay ko, oy, pait ko. Di ko makaon, pait man ko. Oy, paminaw siya, oy. Dili man taon ko para ilawag, oy, naunsa man mo. Mamatay ko na inyong buaya ko ninyo kung ipakaon, ana. Ayaw katawa, ba't yan bagnaw ni mo makatawa? Ayaw katawa niya. Nagsultib ako sa tinuod. Pait ko kung unod yun pa makahilo na ko. Aray, hala, kagag, naunsa mo na. Hala, di pa na ang tao. Di pa na. Ha? Lala, tabak! Ay, aday, dagan, aday! Ay, haring borak! Uy, padalan, Ibo! Ala, gitig ba sa hari si Ibo? Ay! Wala! Ibo! Nansa mong duha? Karong nagdugan mo og ago sa kasakit? Mamatay na may hapit sa Nisa ako. Si Toto na lang makaluwas na mo. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!